Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon atong gisaulog karong adlaw ang fiesta sa paghalad sa atong Ginoo dito sa templo o nailhan natong kandilarya kay ang iyang paghalad ko sa templo mao man ang nagtimaan sa iyang kahayag alang sa tibuok kalibutan sa katawhan. O garon kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayoon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy pasaylo sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsunon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan, magkagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, lawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Magkagagahom og tunay nga Dios, nangaliw po kami sa imong kahalangdon, maingon nga karong adlaw gihala dito sa templo, ang imong bugtong anak, dinala ang among kinaiyang tawhanon. Himo ang nga ikahalad usab unta kami nga na kanimo uban human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Manglingkod palihog. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit mo ato sa iyang templo, ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom, sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo, sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda o sa Jerusalem, ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya, sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao
siya. Alsaha, o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamo mga karaang pultahan, aron mo sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon o gamanan, ang Ginoo gamanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha, o mga ganghaan ang inyong marko. Patas kamo mga karaang pultahan, aron mo sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlugikan sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niabot ang panahon nga si Jose o Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Maong kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahon na may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon mohalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon ko mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkanungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya.
Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kini bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Didto'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sukad sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa 4 na katuig. Wala gayud siya mubiya sa templo. Adlaw ug gabi nagsimba siya sa Dios. Nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios mo tubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazareth, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Duha ka butang nga importante kaayo nga ang ato ang gidala nga mga kandila kung dunay gidala wala pa man na mga bendisyon ang unang opsyon unta nga dunay prosesyon o nya benditahan o bendisyonan. Ikaduha nga opsyon kung nga natapos na sa pagpasabot no o kini sa ikaduhang bahin na o sa katapusang bahin sa Santos nga Misa. Ang kanila nasayod ta nga siyempre dili makahatag og kahayag kung dili dagkutan no sa atong kinaraan nga pang una-huna nga gani maabtan pa sa sumad sa Candelaria nga ang kandila wala gyud magamit no napanasayod ta nga ang kandila dagkutan gyud na siya. So wala may lagi no dili sa maghatag sa iyahang kahulugan kung dili ni dagkutan kay ang kahayag may ato ang no ang ipasabot niini nga mao si Kristo. So dili lang sa panahon sa kalisdanan o ako mahinumdum ko sa akong lula nga ang kandila iwarawara kung dunay kilat no o magdugdog kung unsa pang katalagman na wala gina tinuod mituot nga unsa kabalaan kay gibindisunan man na. Pero kung atong hunahunaon lagi nga kang kahayag ato yung dagkutan labi na gyud sa panahon nga magampo ta no ang kandila. So kini ato ning hinumduman nga gamiton sumala sa unsay iyang katuyuan no. Ikaduha nga ang atong nadungog dinhi duha ka prominente nga mga tawo si Simeon ug dihay usa ka propeta nga babae nga ginganlan og Ana. Importante kay ni sila alang kanato kay si Simeon una sa tanan ug si Ana nakita nato nga bisan wala pa nila makita ang kahayag ug mas sapnay ni Simeon di sa mga kamot ang bata no nga giingon sa ebanghelyo ug wala pa gani makita ni Ana usab ang iyang gipaabot nga manunubos gipaabot nila nga Mesiyas. Nagpuyo na silang daan diha sa kahayag. Sa unsa man nga kahayag, ang kahayag sa Espiritu Santo mipuno o naglukop kanila, nilukop kanila sa ilang kinabuhi ang Espiritu Santo. O dinhi nato masabtan kung nganong giingon sa unang bahin nga
kinahanglan doon nagyoy kahayag nga diha sa mga kandila kay ang Espiritu Santo sa inyong atong nadungog nga giisip nga makahuluganon kaayo sa nahitabo sa kinabuhi ni Simeon ug ni Ana. Maoy naghatag kanila una sa tanan sa kadasig sa pagpaabot sa matuod nga kahayag nga mao si Jesus. Kadtong eventual o katong highlight sa ilang kinabuhi nga niingon gud si Simeon nga mahimo na siyang mamatay. Kung si Ana sa iyang panuigon andam na pud nga mo biya apan tanawa ang consistency sa ilang kinabuhi na diha ng Espiritu Santo nilang duha apan wala gyud sila mulunga, wala sila mo mapawong ang kahayag kay matuod nga kahayag mao kana ang Espiritu Santo nga magdasig ka nato sa pagpadayon sa pagbuhat og maayo. Aron kung anaa na nato ang kahayag, kita mo'y magsibing iwag usab sa uban. Dili kini gamiton nga mahimong masilawan ang uban sa imong kahayag kay maayo ka na, makatarunganon nga ikaw nagbuhat og maayo, nga makakita gyud ang uban sa imong kahayag. Nga maunta ni magiya. Dili gamiton aron nga masilawan ang uban nga dili na hinuon sila makakita sa matuod nga kahayag nga si Jesus. Kay nung dumo ni San Juan magbubunyag, dili niya tuyo gyud nga mahimong masilawan ang mga tao sa labing unyang kahayag nga maoy umaabot. Nindot kaayo ni nga ehemplo ni San Juan ni magbubunyag usab. Let Jesus be the true light nga makita gyud unta sa mga tao. Maglikay og atong pangayon sa Ginoo nga sama ni Simeon nga sa dihang nakita na ni ang kahayag iyang gipangayo nga let your servant go in peace. No, tanaw nindot kay ni nga pagka mapaubsanon nga ang matuod nga kahayag magyudunta mo danag sa tanan. Pangayo nato sa Ginoo nga dili kita ang malingla nga kita maoy tan-awon nga maoy ang kahayag alang sa uban o gamito nato nga maulawan ang uban tungod kay ikaw na ana sa kahayag dili unta paambita ang uban sa kahayag nga naani mo aron makita nila si Jesus nga maong matuod nga kahayag. Amen. Si Kristo midanag nga kahayag sa kaluwasan ngadto sa tanang kanasuran ug himaya sa iyang katawhan. Dadon nato ang ato mga pangamuyo ngadto sa Amahan nga mitugyan sa iyang bugtong anak alang kanato nga maong iwag sa atong dalan. Magampo kita Ginoo agi kami sa imong kahayag. Ginoo danagi kami sa imong kahayag. Nga ang simbahan mopakita ngadto sa kalibutan sa matuod nga naong ni Kristo. Sa ingon, mamahimo siyang makaluwas nga ilhanan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo agi kami sa imong kahayag. Nga sila ang anaa sa pangapagamhanan, mga lagad sa katilingban, sa walay paghunahuna sa kaugalingon. Magmaisugong musulti, og mubuhat sa ngalan sa kamatuoran, o justisya, o musaksi sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo agi kami sa imong kahayag. Nga dinasig sa kamasinugtanon sa bulahang Birhen Maria, o ni Senior San Jose, kanunay natong tumanon ang mga lagda sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami sa imong kahayag. Nga ang mga amahan ug mga inahan magdasig sa ilang mga kabataan sa pagsunod kang Kristo, pinaagi sa ilang kaugalingong panigingnan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami sa imong kahayag. Nga imong tang isipon nga tapos ug mapuslanon
Alang kanamo, nganghalang dun Teopelo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, danagi danagi kami sa imong kahayag. Ngang atong mga minahal nga mitaliwan, makadangat na ngadto sa Dios nung kalinaw, og sa kahangturan, magsadya uban kang Maria, og sa tanang mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, danagi danagi kami sa imong kahayag. Ginoo, kun wala pa ikaw, anaunta gihapon kami sa kangit-ngit. Ipadanag ang imong kahayag sulod kanamo aron sa among kaugalingong paagi, maglarawan kami sa imong kahayag ngadto sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod pa. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagun, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugpino nga abot sa yuta, o ginamasa kamot sa mga tao, nahimo silang kaladon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pag-ampog kamo aron ng inyo ang ako nga sakripisyo, dawaton nato sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok tiyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga gihalad sa nagmalipayon nga simbahan, sa mga gibutan mo nga ang imong bugtong anak ihalad nga kordero nga walay buling nga nakanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw diha nga gihalad dito sa templo ang imong anak nga uban kanimo walay sinugdan ug walay katapusan. Gipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel ug ang kahayag sa mga hentil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagdahig kami kanimo uban sa mga angheles o mga santos diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoong tuburan sa tanang kasantos,
Ipadalangin mong Espiritu aron pagsanto sa ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ang kay kini mao nga akong lawas nga itugihan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga hiula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ang balikan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ang sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan mo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang esposo, uban sa mga apostolas, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatagan ha kanimo, magkagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita ngadto sa atong amahan, uman kita danaagi sa iyang kahayag sa Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagod dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulat.
sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kahayag, sa kalinaw nining panahuna. Ang tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, sa kangit-ngit, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ng himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Manaasab kanimo. Karon nato ipakita ang timaan sa itong pag-inigsuunay. Ipadanag nato itong kahayag nato sa uban. Kalinaw man ang kaninyo. Kalinaw. Kalinaw. Peace. Kalinaw. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, ang atong bugtong kahayag nga nagdanag sa atong gilaktan. Mulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko nga kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamaaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato ungto sa kinabuhing dayon alang kanato mo dawat niini. Amen. Ato komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Nakita ko ang Kristo nga manluluwas nga imong giandam at ubangan sa tanang katawan. Magampo kita. Pinaagi niini nga among pagkalawat o Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang imong grasya sa mga gituman mo ang gipaabot ni Simeon. O gingon nga wala siya mamatay, hangtod nga nakasapnay una siya kang Kristo. Itugot nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaasab kanimo. Manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santa Eucharistia, dala ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.